Manigo Padurut and the Front Production live at Roda Play. Board battle of the night. Dream J versus Tragic. Tagahan naman si Mang Pakpak. Diyos ako wala. Dali lang. LG dia isa dramatic shout out sa asawa ni Jiran Sprout Production. Yung check sa ako doon. Yo, Tragic. Sa mga Tragic ko dito, sige na yung mga kanin dito. So, maminaw na. Board battle of the night. Tapos yung mga patagal. Dito mo tagapir niya. Round 1, 90 seconds. Real G. Yo! Si Yadi ay si Tragic, ang pinakabuotan nga rapper. Kay bao ba mo nga kahuman ani na pa sa duwa after o ana siya kakugihan. Maong bulong nganong kani man imong gihatag. Bukon ko ni iyang ulo hangtod iyang utok makahatag pero walay kaso. Limpyo ko mo trabaho pero brutal ko mo maltrato maong round 1 game. Maghilak na rin ang bata nga murag gibiyaan sa amahan. Para lang ka magkagata sa laing laki na nagpatutoy imong inahan. Luoy kay ni childhood si Tragic. Grabe alone pero bilid ko ni mus kay bisag ikaw ra usa ni tubo nga muraba og tanom. Speaking of tanom, daghang salamat diay sa Sprout. Dawa magduha-duha kup nako. Salamat jud kay mga boss kay tungod ninyo sa stage nakatungtong nako. Ug karon na sa tubangan ni perform para ninyo og sa crowd. Wa koy pakiyan akong kontrabus muram ni kilaga nga paut. Kay wa koy makuha nimo, may pag nagtan-aw na lang og larva. Kadala kay katul sa akong ulo niya sa oras kas pa. Sa kani nga match up may pagnipas ka kay imbis na kadaugan imong makuha imong kinabuhi makalas na. Kay Tragic pauli dito. Toks na lang tubos sa sad malingaw ko. Kay kaboring ba ning tawhana? Pangbata ra kay kagtirada. Kay kung maging ana lang kasama pagmukanta na lang kag Johnny, yes papa. Oglas. May gabiin ninyong tanan. Kung pasensya og di kay bugat ako mga tumong. Pero Boss Ralph, kung gusto ko nimong makita ng kamal dito, pasuwat-suwatan na lang dias bulong. Game. Ice. Nakaatbang na dyan ko, Venus, panako, buot. Wala na ko'y mahimo. Anak si Bulong, kuyaw daw ni, kay tukog iyang gamit, kung mangingog mo. Kadako ba ning insulto? Gagimatch kog tao nga ang size yang kog mo, mas dako pas pandi ko. Before ning duhaan, naglabad inyong ulo. Klaro kayo nag-brainstorm mus imong kagrupo. While ako, murag na as beach, chill lang while gainom og sito. Beach move, para makasud sa Sprout, nagpalubot pa ka ni Asjo. Do ngayon pagdamgo, pagpananghid ni Asjo nga musud kag Sprout, si Bulong og Ralph, natulog ato. Ambot, kinsay ni dawat aning punto. Dapat mauwaw kami go. Kay sa batch ni mo sa Sprout, puro sila ni tubo. Ikaw rangwa ni maayo. Pero at least, si mo batasan, nindot, friendly, wala kay enemy. Ana si Adji, paghimo daw ninyong kanta, nang libre daw kag rugby. Siya ra mang libre nga mga yugamot. Kusog manaway nga yung kuyog way ligo, pero ug gidikit sila, si Real G rang manimaho. Buhaton niya tanan kay pamilyado. Ara ko bilib. Nang-apply og trabaho, karwash, kaso natangtang dayon kay nangawat og ligid. Tambay, walay pangita, pero nay pampalit og vape. Natangtang sa siya sa una sa red ribbon, sukad nagtapping siya balahibo sa birthday cake. Paringkamot, Real G, kay mong kantidad nagkaubos. Yaw paghuwat ka maabot ka sa point ka mo sakay kag jeep para manglimos.
Niapil niya og battle rap para ma-famous. Sikat naman ning Kwanggol. Battle niya sa una, nana siya ay 300 views. Nice katol, may pa imong views dabot og 300 pero imong tinigom wala. Exercise na imong baba kay Pasko pohon buntagan to dapon. Magsige ra kag nga. Pero dapat di ka mahutdan og hukgaw. Padayon lang sa pagnganga. Trust me, naray mo suda na, dako nga langaw. Mag lingaw-lingaw na ganinyo kay hapit na ang Christmas season. Ay padas kalami. Kung di mo ganahan makaanak og parehang naong ni Real G, kung magkayat mo, pagsuot mo, condom for protection. Diba? Suko kas papa nimo, kay iyang giguba ang trust nga gihatag siyang wife niya. Sakto. Suka dato yang family wala nahimutang. Lagot kay kasi mong papa pero wala na kay mahimo. Pasalamat ka dapat si mong papa buang. Kayo gwapan niya giguba ang trust di unta ka mahimo. Papa nimo wala pa na kontentong babay. Nagkatiguang nagkabata. Ganahan siya more than one, di siya ganahag usa. Wish niya mahimong libat kay ganahan siya tagduha-duha. Imo pagka-bright kay nagkuwang, nya imo pagkaamaw nagsobra. Pinakadakong sayop na buhat sa imong ginikanan, katong gihimo kanila. Tanawa ang resulta. I hope dili ka malain. Karon paminawan na ninyo mag-joke ang pinakabanga sa Sintrimatic. Di among pa akong papa. Imong giapil-apil ang way labot. Bay sunod bay ana na apil-apil kung gusto ka way gubot. Pero joke ra, di ko inaana oy, abi pa lang. What's up, Jomong? Di ka na minad. Ora daw ko Jomong. Pero di ra. Bati kay kagnaom, grabe more pa. Lami kay kang bawgon murag kabilya. Susbos ako lagot lang. Haya ni kapilya. Oh, haya ni kapilya. Kita kana. Wala mo ari para mo tan-aw ra. Naana sila dinero, isip respeto sa imong kamatayon kay last pero will na. O karon na lang katutob dong ugma na imong lubong sa katong mga naay gustong ipaabot do lang mo ni pulong kay sa bahala asikaso. Ug busral man naa ka diri ikay himuon na pari nya palihog ko anig misa. O palihog ko anig misa. Medyo umay na ba kay naka-focus na siyang kamatayon. Sige, change topic ta. Kaya na ako nakuha nga info gikan ni Lil AG. Kung pang Lil AG, nasira daw ka boss. pero wako mo to, apan gisindan ko niya pruweba. Grabe, lain gikas video, gikayat ni mo ilang baka. Gikayat ni mo ilang baka. Kabaw ka nga nung misuka si Lil AG. Kaya nang score daw mong duha dito sa 20. Ya inyong sabot ato daw, inyong suyopon inikpadong dire. Apan, imong gisolo ani mo siya binli. Mo na si Lil AG parting sukuan nimo. Real talk na. Grabe daw nimo kahangol. Sunod boss, ug magkuwangan ka ing nako kay paluapan ti kag dukol. Kay isuyop isgutan. Nako di ni katupong bisag nimel luloy pa kapalaban, kuwangon inyong utong. Kung suyo hisgutan, nako di ni katupong bisag libel luloy pagapalaban, kuwangon inyong utong may pang magpuyo na lang mong duha, ilalom sa suong kay kung adik-adik bay, layo ra mong bulong. Sige, bulong. Ibo kaniya sa ikayat daw na akong baka. Uy, gayon sa bugo. Kabalo siya kay kuyog man miato. Game. Karon gusto lang ko magpaibaw kung unsa ni si Real G. Kay katag lang nako ang iyang real identity. Butan ni nga tao sa una, funny ug humble, dili pa delikado. Pero nausab sukad pag eleksyon sa ilaha wala siya natagaan og balato. Nabayolent og kalit ang taphaw, nasuko na siya sa mga kandidato. Kung naay mo labay truck sa barangay, labyan yag bato. Tarantado, nakuwangan ra kag shabu. Tanan criminal case sa inyong barangay, ikaw kay sangkot. Dili lang jud ka madakpan kay kajam nimog suyop ang mga tanod. Wala ka nagayad og tarong. Mao ngingana imong kinabuhi. Nakasud ka sa Sintrimatic kay gipabayad ka ni Asjo og 500. Gara na. Kay naka-appeal na sa grupo.
Gahi biya ni sa makta ng mga pahong. Kung maglipat bahay sila asjo, ang mga gamit nila, kamuwang paswaton. Na sila'y cipher, game mo, title, susiha. Daghan sila pero dili mo make sense. More than 20 sila kabuok din ang topic sa kanta about fake friends. Malain. Daghan na gani mo, reklamo ko dyan dawat kinsay dili tunay. Pailara mo, magkamo magkagrupo kay mag-iya-iyaw gunay. Sa isa ka grupo, isa ra ang leader. Ang inyuha manggod, puro bida-bida. What if i-delete sa YouTube inyong bati na kanta? Di na ka makasuot sa inyuha kay wala na kay susi. Ha? Wa ka naninda pero lugi ka. Maghimo kag imuhang humor, pisti ka. Kayang humor og linya ni Sinyo, gikapi nimo, duplika. Si Riljan, inspired by real jokes. Ang humor og linya ni Sinyo kagasan, kuha kayo niya. So paano ka naging real dyan kung imong stilo kinupya? Kaon pa lang kagtae sa stage para na kay pure originality. Kung naay event niya absent ang MCs na original, backupan na yun og photocopy. Just like Real G. Yan mga nakangamura kong si Sir Deo. Kay nakitsula sa kuno. Katukang Sir Deo sa lips ko yahan niya ko sa aping rato. Kaneo, kiss na ko sa up. Ay kabalaka, sunod kiss na ko sa imo ng asawa. Sige. Sige, sugdan na lang nato upang upya sa uban. Wala man gud kuya kuha maong manguha na lang. Dali-dali upang upya ang galawan katimang. Sinyuwang isundog ang kalabasan kit pambadang. Napatupi ang iyas ang resulta kay nakabang. Sa kapatid ni Mugnaw pag eleksyon wag ikamang kisa may nagsuguan igapataka og labang karon track yang kasugat. Siya kay maligsan. Saan? Ikaw ay maligsan. Ay sige nala bay. Ay kumpiyansa. Adung pa bara ng biyahe dito basing niya tag madisgrasya. Napagay padulungan napagay last duwa. Karong tragic pangutan-on di ka. Kung panila ni Boss B o Ralph, freestyler daw ka. Karon ko atong banga arita sa akapela. Freestyle atong hisgutan. Tanawa si Bulong o lain na kay nimog tinan-awan. Ay pagtalikod kay basid kag madunggaban. Oh, anak mo freestyle tragic. Medyo hiwi ba? O imong nagets iwit ba? Kay kung ako'y mo freestyle tragic basta akapela lang the best na. Kapila rani na freestyle. Wa ko magsuwat ani. Kay kinsa man taon ni para suwatan oy. Di na ko estudyante. O di na ko estudyante. Grabe akong utok oy nagdagan. Kagukod kaani. Sige, yanuhan na lang migsagang. Kay kamong tanan sa kinsa pa. Ug naa magi kay ka grupo, ako sa kinsa pa. Sa among grupo, akong grupo imong giamong. Sa tuon mo na mo pahong. Dimin anak bay, sige lang bulong. Ikaw sige po kag asjo. Sige, asjo. Naibog po kaniya. Eh, di, palipad si asjo, chupahan niya ko. Lami kay ka kumot-kumuton, nga murag ni Church Spring. Imong naong kay murag naong ubunting. Dili ni mo dikit, bisan pag usaon og building. Kay bati kay naong boss, promise pa, di man sa ikon nanaway ko. Imong naong mura bitaw ka ng NBA player nga naigo sa sikok. Kaya ba ninyo akong gibuhat ron? On the spot ra. Ay sig iswag mataga ka. Mataga kaya ka ba murag smaglas. O sige kataga kay basin mo ra na imong diha ra ka ma-viral. Pero murag sige, time na boss, mura ra ko ani flex suicidal. Dito lang. Yo. Babaka na si Reggie. Dalingaw na mo siya mga tactics. Wala niya gikawaw sa higala nga nitug-an siya nga adik. Pero deep inside ang iyang na-feel kasakit. What if mudagan kag konsihal puhon? Diretso ka pilde og tanaw nila imong battles, puros drugs imong giyawit, klaro kayong lulong. May pamudagan ka smaktan padung suong. Pasingot ba? Kay di ka qualified para mahimong konsihal, yawaa ka. Pero para nako, pwede ka mahimong mayor sa silda. Nangaraan na sa larangan pero makulbaan gyapon nga murag na baguhan. Siya si Real G, ang mo reference og Dragon Ball niyang i-punchline Rasengan.
Di man ay mangandam. Wala sa saktong preparation ng pahong. Tagaan og 50 days para mag-prepare pero mag-freestyle gyapon. It's clearly man sad nga wa kay pakisarap ug wa kay consideration. Bugok. Mas mo respect pa kus iro kaysa nimo kay ang iro naay kaikog. Agagnaw. Mas mugara ni kay nakasud na sa Rapulo. Mas mo feeling cool. Kabaw ka sa duwa ninyo sa 5v5 sa Rapulo, wala kay score. Malamang kung nabasket pa to yung duwa, sige ra kag dagan. Useless na center. Sprout juday ka kay sa duwa ninyo sa 5v5, gihimo ra kag flower. Mao lagi na lagi. Bahalag ba nga basta nay kapit, sudyo na dayon ang wala na gitarong og think. Sud largo bisag ang skill set ang saon. Dili kaya magmulti, puro 4-bar setup nya kasagaran, puro patawa. Kung mag-reference ni Kusil, siguradong dili jud mo buto kay wala may bala. Pinakataas niya ang multi, tulo ra ka linya. Ug wanay laing words na mugawas, mustorya na lagsyabu. Oh, kusog nimo badlis mong hapit na maluro. Kusog man sad ko mo badlis nga murag si Zoro. O nigiri. Kung ako mo slash, putol-putol dyan na imong body parts nga isud sa lunchbox in one piece nga ihatag kayo na kus imong asawa. Para naa si ay memorabilia, ihatod na ko sinyuha, mapas kay Pia pan or Dres Rosa. Total dali ra man sad tumatod imong asawa kay ako naman sad tong nakama. Imong ash, ibutang sa altar nya imong wife, himuon ako wifey. I-flex dayon nako akong sword nga kalinis sugahi. Wa na dayon siya. Itom lagi na mong punal, baby. Ay kabala ka, babe. Kuha na siya, armament hockey. Ang damay na sa tapis, okay, mang damay, masad ni Cyril G. Kaysa duwa niya ni, basta. No further explanation. Ibuhat ra na ako imong galawan pahong. Kaya ko imong samin. Ako imong refleksyon. Saan? Ay, kusrag, nakuwangan pa. Lang po gamay. Real J versus Tragic. Tagaan mo si Bakbak. Rude, akong gi-vote si Tragic or 3 rounds. Akong gibasin lang as stage presence na lang. O mas nibinta nga joke sa crowd, crowd reaction. Pero props gyapon ka rin Jig, maratuwa na o pangandam. Tragic all 3 rounds. Tragic so mas lamang sa stage presence sa tingog sa benta sa jokes. Ang iboto kan si Tragic or 3 rounds na sayang kayo ng freestyle na props siya pong gani Tragic. Ang iboto si Tragic stage presence yang Olympia yang pag-construct or all 3 rounds Tragic.